Unang Domingo sa Kwaresma. Salmo 51. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug limisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og daotan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw kuhaa kanako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayuna dinhi kanako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami.